Check. Good morning. In behalf sa itong mga kauban sa Iglesia, sa General Baptist Church of San Francisco, o sa General Baptist Church of the Philippines, no, nagpaabot ta karon sa pag-greetings sa inyo ha, sa Matagusa. Happy Easter Sunday. Bisan sa makausap pa, wala gid ta nakatigom nga daghan karon nga mga panahona, but because sa mao nga mga dungod sa mga panghitabo, no, sa tuang kalamidad o mga epidemic pandemic man nga mga panghitabo, but Easter Sunday cannot be canceled. Even some of the churches now, the door was being closed, or the church door might be closed. No, sirado karon ang uban, wala siguro gyud nag-abli. But some of the pastors are making another alternative way, no? Siguro mo ni nga atong ipaningkamutan nga mapaabot nato sa makaigsoonan nato, no, nga naa diha nagapaminaw. Bisan man ayo lang po ninyo palunga dayon, no, para mapakita nato dili man ni siya palabas, kung dili minsahe ni nga atong pamalandungan sa pulong sa Ginoo, because Easter Sunday cannot be canceled. Dili ta mo tugot nga dili nato masangyaw ang pagkabanhaw sa Ginoo, because kini nga mga panghitabo sa kalibutan, doon na lang mga simple nga mga mensahe para kanimo, para kanako, no? Nagapariha ta sa pangunahuna, no, sa uban nga mga kasimbahanan nga nangita pud og mga pamaagi. So dinhi San Francisco General Baptist Church nangita gid tag pamaagi nga mapaabot nato, no. Some of our members padalhan na lang nato to guide, no, padagipadadaan nato ni og mga guide para nga mapaabot nato ang mga programa ning kabuntagon. But before we start sa ito nga mga pagpamalandong, no, andamadaan ang inyong mga Bible kay ang Ginoo mamuhat, no, sa imuhang kinabuhi o akong kinabuhi, o nagtuo ko nga tugutan nato nga ang Balang Espiritu magapanudlo sa itong makit matag-usa ka kinabuhi. Mag-aampo na ta ang Ginoo magpanalangin bisan man sa iyang alagad o kanatong tanan. Let us pray. Our gracious and heavenly Father, we are grateful, Lord, for the whole night rest, the extension of life. Thank you, Father God. Salamat kayo, Ginoo, ug nagato kami nga usa kini kadako nga panalangin kanamo nga karon hangtod buhi pa kami nga makapaminaw sa imong mga pulong, makapangalagad ug makasangyaw sa imong mga pulong, Lord. Ang mga pagampo, Ginoo, nga imong i-bless ang matag-usa karon, ang imong alagad, Ginoo, nga magadala sa imong mga pulong. Ikaw magapanalangin, Ginoo, nga dili ang iyang kaugalingon ang makita, kundili ikaw o Dios ang makita, Lord, sa iyang kinabuhi, sa among pagpaminaw nini mga pulonga. Among gina-pray, Lord, ang mga pastor, nga niya nagapaluyo kanunay sa mga pagampo, mga kaigsuunan na mo, mga membro sa iglesia, among gidala gina sa mga pagampo, Lord. Ang amuang panguna kanunay diha man sa tagsatag sa Ginoo ka mga boundaries, diha man sa mga pagbantay, Ginoo, among gina-pray, Lord, ang mga nurses, doctors, soldiers, policemen, even, Lord, the government officials. Ang Lord, nagapray mi karon, Ginoo, ang tibok nasod nga din kami una, Lord, mo recognize nga kami, Ginoo, usa ka makasasala. Forgive us, Father God. O nagtuo kami that you are faithful and just to forgive us. And Lord, bless your word. Bless your servant as a mouthpiece of your word, Lord. And bless the congregation, even, Lord, sa mga listeners. O nagtuo kami ng ikaw magapanalangin. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So, dalaygon kayong Ginoo, no? Salamat kay hangtod karon, no, ang pagpamuhat sa Ginoo nagapamuhat. So in behalf sa General Baptist Church San Francisco, kami nagahimo sa mga greetings, no, sa matag-usa. Happy Easter Sunday. To God be all the glory, no. Wala man na siradaan ang pultahan pod nga makasulod pa mi diri. Actually, pangayo ko og work pass, and that's the reason nga makita gyud ninyo most sa moang gipakita nga
pre-recorded through live streaming, makita gid ninyo nga naa sa church, because ang mga pastor dapat naa magita sa simbahan, no, kay ma-miss na to ang whole day, ilabi na gyud sama nini nga mga buluhaton. But di man nato mapugngan, no, nagkadaiya ang atong mga sitwasyon ug akong mga pag-ampo nga Ginoo magapanalangin sa matag usa. So this morning, kung naamoy mga Bible, mas mayo nga naamoy Bible para masundan nato, no, ang mga hisgutanan. So doon na tayong mga hisgutanan karon, mga pila ka mga hisgutanan. Kung naamoy Biblia, ablihin ninyo sa 1 Corinthians chapter 15 verse 17. 1 Corinto 15 sa Sibuhano, pwede na kuno siya basahon, pwede po ninyo diha sa inyo ha siguro na sa inyong mga cellphone, para nga makita nato unsaon pagpamuhat man sa Ginoo sa tong matag-usa ka kinabuhi. So magbasa ko din sa 1 Corinthians chapter 15 verse 17. Ug kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo. And if Christ has not been raised, your faith, my faith, is futile. Kakawangan lang. So, mao ni pinaka-importante nga masayra na nato ning mga pulunga. O gatong tanaw ng paano gidil ni giunsa ni Lord pag pasabot ngadto kang Tamas ang maong panghitabo o senaryo sa kinabuhi. Now, giuluhan ako kini the folded face cloth and the empty tomb. Nindot ni nga pag-hisgutan na to karon, no? Kay usani ka mga panghitabo nga naa din sa Bible nga makita nato nga duna di ay folded face cloth. Di ba na ay cloth to nga gibutang dito, ang gibutos iyang lawas, pero ang itong gitabon sa iyang naong, naapod makita ni mo dito mo na itong hisgutan, nga nung gipilo to. Ikaduha, ang empty nga tomb, or katong hinatag ni Joseph of Arimathea, no, a secret disciples, iyang ipangayo ang patayang lawas sa Ginoo, o niya iyang hatag to, giandam niya o sa karich nga tao, si Joseph of Arimathea, siya tag-iya itong sipuker or katong maong tomb. So, manang duha ka mga bahin. So, tanaw na to ni kung giyon sa paghanay sa Ginoo ang encounter ni Tamas. No? Si Tomas, kinimanggod si Tomas, grabig kabalaka. No? Daghang kay worries and anxieties nga na-encounter ni Tomas. Si Tomas, tanaw na ito ni duha ka lenses. Duha ka klase nga lenses nga pwede na ito ma-apply, matanaw na ito. Unang lens, tanaw na ito si Tomas. Kung kita ang mutanaw nga tao, si Tomas is a doubting Tomas. Ginganla na ito siya, madinuha duhaon nga Tomas. Ingnan na imong tapad. Tomas. Dili si Murato. Si Tomas. No? Moni, pananaw na to, kung the first lens aton tanawon, si Tomas is lack of confidence. Medyo kulang siya sa iyahang pagbati diha man sa iyahang gituhan, no? Unya, si Tomas, sa dihang namatay ang iyang magtutudlo, naasa iyang unahuna nga si Tomas, gibati niya, gidibdib niya, nga grabe siya ka broken-hearted. No? Naabay mga broken-hearted. Diha, murag bumaumog si Tomas. No? Heartbroken. Muna nga mga first lenses nga matanaw na to usahay, kung tanaw na to sa mga pangtanaw sa paglantaw sa tao. Sa diyang nakadungog siya sa balita that Jesus was resurrected, he could believe it. Tuwa siya, murag alangan, mauba, nabanhaw.
No? Naa siya, tungod kay puno siya worries, wala siya kapang panghuna-huna og sakto, broken-hearted si Thomas. Og mauning panahon ng aming gintang siya, palayo, no? O gani, si Thomas, kung lantaw na to na siya, grabe gyud ka ang iyang reputasyon, it is a bad reputation. Ang iyang reputasyon, murag medyo diligyod maayo. Kun ang first lens atong tanawon. But the second lens, gagigamit sa Gidoo, is different to the first lenses that man look as a whole person of Thomas. Why? Because kung si Jesus ay imuhang patanaon, lahi ang iyahang panglantaw, tungod kay wa na gipabati ni Jesus nga si Thomas usa ka ngilad, usa ka tawo nga walay pulos, kundili gihanay siya in the second lenses aron mabati niya giunsa o unsa ang mensahe sa Ginoo sa kinabuhi ni Thomas. Sa negative ra ba nga lenses ang ato makita in the life of Thomas? Muna'y pananaw sa mga tao. So ato i-consider lang ning two lenses nga ato ang gihimo. No? Ang panglantaw sa Ginoo, lahi, kay giplastar sa Ginoo ang pagpasabot ngadto sa mensahe sa Ginoo ngadto sa kinabuhi niya. Pero ang tao muhukom, no? Ang tao muhukom ngadto kang Thomas. Tuguti ko nga atong ipalaom, no? Ako alang hulaman kining mga pulunga, no? Usa ni ka story, ambot una kadungog na ba mo sa story ni Dan. Si Dan, hulamon ako ning story ngadto kang Pastor Bong. Pastor Bong, hulaman sa nako ning story. May okay man pud siguro siya. So sa kini si Dan, do the same like Thomas nga naghan siya worries, no, daghan taga balaka, wa mo na balaka. Ambot og naapabatay daghan kahang konsumos balay. Kabalaka man na, wa na tekan on. And do the same sa life of Thomas. And si Dan, kani nga story, story about Dan, usa siya ka kwartahan nga tao. Unya na say amigo dito sa US, gi-invite siya nga moadto sa USA. Kung wa ko kay balog asa siya dapit sa USA, Missouri ba, Poplar Bluff or St. Louis, Arkansas o Hadapita. But the stories goes like this, nga gidala siya, gi-petitionan siya in 1.5 months sa iyang amigo, no? Istorya pa man ni. Istorya sa guta. So, sadya nga gi-petitionan siya. Kini si Dan, usa ka kwartahan nga tawo nga taga Bicol. Uy. Ano taga Bicol magid ni atong hisgutan? Si Dan yang pangalan, unya taga Bicol siya. Pero kini si Dan, sa diha nga ning larga na sila padulong, na-approve na tanan, larga na sila dito for 1.5 months uban siyang amigo nga naay green card, no, na American citizen. So siya, a couple of months pwede siya maka-stay dito sa United States. Sa diyang niabot na sila dito, abtan og mga semana, muragila ay na si Dan. Oh, katong taga Bicol nga si Dan. Gilaay na siya. Unya, ingon yang amigo nga, paningkamot diha nga mabisi ka, kinagtrabaho ra ba ko, unya, layo kayo ang iyang gitrabahuan, ang iyang amigo. So walay laing nahimo si Dan, sige lagkaon, mura siya nag-self-quarantine, nagsigig kaon kay wa man butang ig face mask ang iyang naong, so ning dako si Dan, no, ning tambok sama sa nagwali ora nagpingguin kamo po diha, no, sige ra bug kaon siguro sa inyong panimalay butang inag ay natanggalan na inyong face mask para di na mo kakaon. So si Dan abtan na og hapit na mo expire ang iyang visa. Wala niya na matikding, dali naman yung panahon. So, ringnan siya siyang amigo, nga, siya kamatikod, nga karon mo expire, o pagkaugma, ningingon siya siyang amigo, gilaay naman ko. Isa, o sige, pangadto dito, pag surisuroy, naisakyanan, tagaan siya susi, ihatag niya ang susi, ngadto kang Dan, nga taga Bicol, o niya, ming adto siya sa Kmart. Niya, pag adto niya o Kmart,
sirado kay sayo pa maning tabok siya dito sa Pikas, libalin siya sa lain nga store, ang Walmart. O Kmart, nga Walmart. Pag-abot niya sa Walmart, namalingkis siya, pero wa siya kay balo nga na-expire na dayang iyang visa. No? Tungod sa iyang ka-excited, nangumpra siya, paghuman niya pangumpra, pag-adto niya sa teller, gingnan na siya, "Sir, do you have a visa or a credit card?" Iyang nadumduman nga, "Ha? Expire ba akong visa?" Nag-worry siya. Nabalaka siya. Medyo wa na siya kasabot sa iyang ibati. Kinida yung magkabalaka ka. Di na kakasabot. Ningdagan siya. Ningdagan siya nga doon dito palayo. Kay, nakadumdum siya nga expire ang iyang visa. O niya nagkataon po ito nga naay pulis nga nipalit po dito sa Pikas counter. Pag-ingon niya, pagpangutana sa teller nga ningon nga doon na ba kay visa, nakadumdum siya nga expire niyang visa. Iyang gibiyaan, iyang mga pinalit. O niya paghuman, ningdagan siya, nangita siya telepon. Miling niya dito kay hulog-hulog manggihapon ang telepon, no? So nihulog siya dito, nagkurog iyang kamot, natingala ang mga pulis. So misunod po ang pulis kay manawag po siya o unsay mga panghitabon, tanaw siya, nilinya po dito. Paglinya dito sa telepon, kay iyang tawagan ang iyang higala nga magpakuha siya kay iyang huna-huna gyud pangitaan na siya og visa. Pero bayad gud unta to, no? Visa card ba o credit card? Pagduol na sa pulis, nagkurukurog na siya. Kay milinya man po ng pulis. Grabe siya kurog, o niya, giingnan dayon siya sa pulis. "Are you done?" Tingala na po siya, "Kaila man ako na eh, kaya siya, human na baday ka, done?" Ningon siya, "Are you done?" Nga nung nakaila man siya sa kuha nga si Dan ko. Grabe niyang kurog. Kurog niya siya nga, "Be cool man, be cool." "Uy, nakaila pag siya nga ako taga Bicol." Grabe gid niyang lisanga, midaga na pud siya, tanaw siya. Adto sa siyang sakyanan nga green ang kolor, sakyanan siyang amigo, kuha niya ngayang susi, wala siya ni dayog panawag sa iyang amigo. O niya, niingon na siya, "Is that your green car?" Kaingon na pud siya sa pulis ng utana, kaingon na pud siya nga, "Green card ang gipangita." Di na tada ay kasabot unsay angay na tong buhaton. And worries, monesay mo patay sa tuang direction sa kinabuhi. And like the same to Thomas, doon na siya worries sa iyang kinabuhi, doon na siya anxiety sa iyang kinabuhi, si Thomas, he missed the first meeting on Easter Sunday. Dili man po siguro yung absinot po ni si Thomas, no, inay mong tapad. Ayaw po din nag-absinot. Inay mong tapad. Dili ta parehan ni Thomas. But Thomas, na-miss niya ang first meeting together with some disciples. Mura ba na to karon? Na-miss na to ang the whole life, nga batasan gid na to, nga alas tres sa kadlaw, naghimot ta sa itong Easter Sunday service. Pero na-miss ninyo karon, kay kami karon, duha rami. Pero di nagpasabot, nga rin na-miss ni Thomas, i-kantsawan si Thomas. Now, shall we study the book of John chapter 20 para nga makita nato ang senaryo ni Thomas. Kung nakita nato kini, og ato ni siyang hanayon, unsa ang mga butang, kaya kini di ay broken-hearted ta, di takabalo mo desisyon, no? To those who are broken-hearted, munang di mo kabalo ka desisyon sa inyong kinabuhi, imbis kay no, mahimo na ninyong yes, like Dan of Bicol. No, thank you for that story, Pastor Bong. Hinulaman na to ha. But we should study in the life of first is to study the life of Thomas. No? Because these two lenses, tanaw na to, kay kung tao patanaon, daghag worries, daghag mga kakulangon, even the first meeting absent si Thomas. No? Pagkadungog niya nga na tao na banhaw si Ginoong Hesus, action siya. Murag, di siya katuo. In verse 24, si Thomas called Didymus.
Didymus or Didymus. One of the 12 was not with the disciple when Jesus came. Now in verse 24. Moni ang iyahang kahimtang. Si Thomas, usa sa mga disipulo, but was not with the disciples when Jesus came. Wala siya. And verse 25, mo nang ginganlan siya, so the other disciples told him, ginganlan siya sa mga disipulo, we have seen the Lord. But he said to them, unless siya, nakita na mo ang Ginoo, pero siya, tinuod na. Dili na tinuod. Tinuod bagha na. But he said to them, unless I see the nails mark in his hands and put my finger where the nails were and put my hand into his side, I will not believe it. Muna statement ni Thomas nga puno og worries, puno og kabalaka. In verse 26, kung tanaw ni mo, diha sa Cebuano, human nga mulabay ang usa ka semana, one week later, his disciples were in the house again. Nagtipon sila in the house again, and Thomas was with them. Naana si Thomas, present na. Inay mong tapad, present lagi karon. Though the doors were locked, bisan sira ang portahan niya itong panahona, unya human nga mulabay ang maong semana, nagtigom usab ang mga tinunan, sulod sa lawak, ug uban pa, kanila si Thomas, gitrangkahan ang mga maong apultahan, apan mitungha si Jesus, ug mitindog sa taliwala, ug mingon, peace be with you. Kisa pwede makurat po siguro, no? Nga, dili abli ang pultahan niya, may lusot la dito, niya, gikalit na siya, gingon, peace be with you. Kurat siguro ka, no? In verse 27, natakaroon sa John chapter 20, verse 27. Onya, mingon siya kang Thomas. This is a very important verse. Timanin ninyo ning verse 27 para makita na to ni sa pag-discuss na to properly diha sa kinabuhi. Aron mo resulta sa paghatod, sa pagtanaw na to. Giunsa siya pagpasabot sa Ginoo sa iyahang pagkamadinuha duhaong kinaiya. Then the Lord said, then he said to Thomas, put your finger here. Put your finger here. Nagistorya sila ni Thomas. Sorry. Unya ningon siya, put your finger here. See my hands. Reach out your hand and put it into my side. Stop doubting and believing, or and believe, sorry. Stop doubting and believe. Og mingon siya ni siya. Sa 27, ingon siya, tuo, og ayaw na pagduha-duha. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo ko, og Dios ko. In verse 28, in John. Si Thomas, mingon siya, nagapangurog si Thomas, unya nagawa siya kasabot siyang kaugalingon, nga sadyang nakita niya ang kamot sa Ginoo, iyahang kinabuhi, nga wa niya masabti, nagapangurog siya, in verse 28, si Thomas, mingon kaniya, Ginoo ko, o Dios ko, in verse 29, unya mingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakita, nakakita ka kanako? In verse 29, kung naamoy mga Bible, ingon siya, unya mingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita kanako? Bulahan ang kadtong mutuo bisan wala makakita. Then Jesus told him, giingnan siya sa Ginoo. Gi-explain sa Ginoo, because you have seen me, sa so, nakita na kunimo, then you believe. Gingnan niya, Thomas, blessed are those who have not yet not
seen and yet had believed. Then Jesus told him, because you have seen me, you have believed, blessed are those who have not seen and yet have believed. Bulahan. Monigingon si Ginoo, mituo ka ba tungod kay nakita ko nimo? Bulahan, kadtong mituo, bisan wala makakita kanako. Now listen to this. I would like to share with you sa maong pag-encounter ni Thomas, no? Kay before the Lord ascended, 40 days before he ascended, diha daghan siya og nasugat, no? Daghan siya nahibagat sa iyang kinabuhi. Ug una sa mga nahibagat niya, balikan na to ang John chapter 20 verse 1. Early in the morning, on the first day of the week, ngit-ngit pa tong panahona. And Mary Magdalene went to the tomb and saw that the stone had been removed from the entrance. So he came and running to Simon Peter, another disciple, nga nahigugma sa Ginoo, iyang ginantong yung mga disipulo sa Ginoo, ngadto kang Simon Peter, another disciple, ginan niya siya, they have taken the Lord out of the tomb. We don't know where they have put him. We don't know. Do na sila do the same worries like Thomas, this lady. Kuya, po na ning worries, no? Huwag mo tama sa to, ah. Sobra pas COVID-19, eh. Ang COVID-19 naghatag na to worries. During the time of Easter Sunday, ang worries o ang worry and anxieties maoy ni abot kang Thomas, kang Peter o kay Mary Magdalene. So sa unang panahon doon na sila mga kabalaka. Sayo pa gito kayo nga buntag. In verse 3, so Peter and other disciples started for the tomb. Verse 3. Diyan nimo makita sa verse 3. Both were running, but other disciple outran Peter and reached the tomb first. Siya may kusog-kusog kay kuan man dai ni siya kanang naka training siguro ni si Peter. Kusog bidagan. Tanaw nako murag ang ubang disciple ani tambok. Di kadagan. So una, pero babae gyud, congratulations mga babae. Kay una gyud mo nga nakaabot dito sa sepulcher or sa tomb. In verse 6, then Simon Peter, who was behind him, no, arrived and went into the tomb and he saw the strips of linen lying in that place. Ano nakita ni Peter? Ang burial cloth, nakita po niya. Natanaw nila tong linen. Pero ang kalainan ani in verse 7, makita ninyo in verse 7, ang folded cloth is different diha sa giputos sa lawas sa Ginoo. Kadto lang tong cloth nga gibutang sa giputos sa ulo. Mo nang gitawag na kuno siya og face cloth, no? So nakita ni Peter. But the difference is the cloth nga giputos sa naong sa Ginoo was
folded, separate from the linen. You observe na to ni in verse 7. So this morning, doon na tayo mga panghisgutan. Atong nakita na to nga mga senaryo that they are full of worries. Number one, nga atong hisgutan karon sa atong tema nga to man nga gidiscuss, may tungod sa empty tomb o ang folded face cloth, morning akong giuluhan. Tungod, niabot sa kung una-una, nga this folded cloth was very vital and very important in our lives. Importante ni katong gipilo nga gamay niya plastada. No? So money. Ikaduha nga atong isgutan. Number one, verse 7. Ikaduha nga atong isgutan, verse 17. So mag-assign ko karon og tao nga mutimaan. Kung moingon gani ko chapter 20 verse 7, nagisgot to siya sa folded face cloth. I am right. Sakto ba? Pero kung magisgot gani ko pag-encounter ni Mary, gingnan si Mary, touch me not. No? Do not hold to me. Si Mary na in verse 17. Ikatulong ang mensahe is, put your finger and reach out my hands in verse 27. So tulo lang ka bersikulo lang sa inyong timanan. In John chapter 20, ablihi. Grabe di nagyud pod mo ka abli diha nga mga owner ba pod mo pamahaw siguro karon pa ni udto. Mag-assign kasi mong anak. John chapter 20 verse 17, nagisgot to siya sa folded cloth. Unya, ang verse 17 is si Mary gingnan sa Ginoo, touch me not, do not hold on to me. Nganong di siya magpahawig because for I have not yet returned to my Father. The third is, gingnan niya si Thomas, put your finger and reach out my hands. And last is the empty tomb. Munang verse 27. So tulo lang ka mga verses at itimanan. 17 o 27. So una atong tanawon kining folded cloth. Unsa may mensaheng anong in verse 7. Asa to? In verse 7. Ingon siya. Balik ka na to. In verse 7. Kung tanawon yun mo, buntag sa'yo, nagdagan sila, unang niabot dito ang babay. The first missionary was a woman. Munang daghang mga babae nga nahimong missionary. Sa pag-abot niya dito, na-observe ni Peter nga naa may gipilo ditong dapita nga nalain separate from the linen nga giputos sa Ginoo. No? Muni siya ang ato ang na-observe sa mga bersikulo. Doon ay mga panapton. Yung siya nga giputos sa ulo ni Jesus. Katong, kita na kong face full cloth. No? Nga gipilo. Pero kaning isa, wala pilo ah. Unsa man day ang customary sa Hebrew. So we should study the custom of Hebrew. No? Doon naman tayo customary law to those who are in CIPs or kabalumog unsa ang kitawag na itong customary law sa tuang tribes, no? Sa inyo ang mga nagkadaiyang mga community. Ang ilang customary or ang ilang custom, ang ilang nabatasan dito kung ang hari, kung ako ang servant, unya ang akong hari na dito nagkaon, pag ilaha na gani na siyang kuhaon ang cloth, niya, sorry, hindi pala COVID. Kuhaon niya ang cloth, unya ibutang diri sa kilid nga
plastado pa nga nagtindog, dili na pahilabtan ang maong pagkaon. Muna say ilan na nila. Pero kung paghumanyag kaon niya, gitrapuhan niya ang iyang narapo man sila sa gamay kayo nga cloth, unya piloon gani niya ibutang tapad diha sa iyang plato, ayaw gihapon na siya hilabti kay mubalik panang tawhana o mukaon. And I believe that Jesus, the Hebrew custom, iyahang anong waman gipiloin, seven nga siya, as well as the burial cloth that had been around Jesus' head. It is amazing because pag-abot nila ni Peter, wa naman ditong bukog, wa naman dito si Jesus. No? Pero natingala sila nga ningon si Peter gipilo man. So si Jesus dayo siya, ingon siya dinyo, the cloth was folded up by itself. Naaman gibutang dito. Unsa may meaning? Kung ang customary nga mga kinaiyahan sa mga Hebrew, nagpasabot nga mubalik pa si Jesus bisan siya human nga mukayab siya ngadto sa ngamahan, balik dito sa langit, kuhaon gyud ta niya. Amen. Amen. It testify nga kini nga maong folded face cloth dili ka magpakawala sa paglaom tungod bisan man sa mga panghitabo, bisan man ang imuhang kinabuhi, kahadluki man nga wala kay mahitabo ning makaon ning kalibutan, apan kun ang imong kalag, ang makapatay sa imong kalag, mao'y imong kahadlukan, kay mubalik ang Ginoo og iyaha kang kuhaon kung naa kay ilhanan nga iya ka o anak sa Dios. Pagbalik niya, pagtanaw niya nga wala imong ngalan, ningon ang pinadayag 20:15, pagtanaw niya, oy, wala imong ngalan diri, itambog kas linawng kalayo. He promised us, bisan nini nga linen cloth was folded, iyaha kang kuhaon. Nag-promise siyang ayosan na hilabti ng pagkaon kay mubalik ko. It is the promise and assurance nga din bisan man nga nawala na siya sa kalibutan, bisan man nga din siya nung mukayab na namatay, unya gilubong, unya nabanhaw, pag-adto niya dito sa iyang amahan, ayaw kabalaka. Ayaw kabalaka. It is because it reminds us, number one, for the folded face cloth, iyang gipilo, uluhan, diha ibabaw sa gitawag dato stone nga sipuker. Hallelujah! Nalipay baka nga kuhaon, balikon ta, bisan daghan tag problema, pero giassure ta sa Ginoo nga iya hagyud tang tabangan og balikon og dalon didto unya sa himaya. Amen. Ikaduha. Unsa to number one? Folded cloth. Nga gibutang dai gipilo. Pag gipilo di ay sa ilang custom ug sa ilang pamaagi, nagpasabot ayo hilabti ng pagkaon servant. Mubalik pang Ginoo. Ikaduha. Nga itong i-observe in verse 17. No? Sadyang dito na si Mary, gingnan siya sa Ginoo, oy, Jesus said, do not hold on to me. Ayaw ko gawire, Mary. So doon ay encounter nila kang Mary, Magdalene, o ni Jesus. Ngayon siya, oops, do not hold on to me. For I have not yet returned to the Father. Muna gingon ni Lord, touch me not. Ayaw ko hikaba. Kay wa pa ko kaadto, return to my Father. Dili pwede. Hindi pwedeng pwede
Dili pwede ni siya, Mary. And Jesus said, this is the statement of Jesus. Do not hold on to me. Ayaw sa ko hawiri. Gingnan si Mary. Ayaw ko hawiri. Touch me not. For I have not yet returned to my Father. But the Lord said, go instead to my brothers and tell them, ing na sila, I am returning to my Father and your Father, to my God and your God. So, giingnan si Mary, inga siya, lakaw noon. Go instead. Ing na tong ako ang mga igsoon to my brothers and tell them, I am returning to my Father. And do the same to your Father. Ingon si Lord, to my God and to your God in verse 17. Dili siya gusto, no, nga mahika pa, kung dili nag-instruct siya nga atong adtuon ang iyang igson, ang mga kaigsonan, nga ingnon sila, nga muadto ako, I am returning to my Father and your Father, to my God and your God. Touch me not. But the lenses na gusto na akong ipatanaw sa inyo, ha, ang personal encounter ni Thomas. Tanaw na ako, I like the life of Thomas positively, in the positive side, tungod kay nga naman, kinis Thomas, tanaw na ako ninyo niya, kung siya iingon ni Thomas. Oh. At ito na tas 24. Daghan mag napakitaan ang Ginoo 40 days on his life. Pero una gid siya kang Mary Magdalene, an other woman, kadto kang Peter and the other two disciples, and to the apostles, 10 apostles. Daghan na siya nagduan. Ito pa siya sa 5,000 o 500 brethren, no? Balik siya sa 11 disciples and to the pole. Pero gibalikan ako kining kang encounter ni Thomas. Wala ko mipili ganto sa uban nga mga gibisitahan sa Ginoo. Giganahan ko sa pag-encounter ni Thomas sa Ginoo. Ugingani ang ilahang pag-conversation. Di ba ningon si Thomas nga mutuo lang ko kung makahikap ko kaniya, no? Tungod kay kini si Thomas in verse 24, one of the 12 disciples. Pero pag-adto niya, wala manggod siya. So, munang pag-verse 25, gisuginlan na lang siya sa iyahang mga, nung ibasa na ito ganina, gisuginlan na lang siya sa iyahang mga kauban. Uy, nag-Easter Sunday biya mi. Uy, ikaw ba, way open-open sa imong Facebook, wag ikadungog bulong sa Ginoo. Nag-worship biya mi. Wala biya gi-close ang door sa simbahan. Kay mulusot biya na bisan basta kay naay signal. Pero wag yapon, nagtapol lang gyapon ka og paminaw sa pulong sa Ginoo. Grabe ni mga tao, no? Bisan nangita na tagpamaagi nga i-live stream, di gihapon mo abli sa ilang Biblia. Taga ag papel para sundon, di gihapon. Walay value sa hay ba, no? Pero sige lang. Kay we have this best lenses nga gi-encounter sa Ginoo. Ngingani ang lenses kay gigamit sa Ginoo to encounter with Thomas and with the Lord. Pagkakita ni Thomas, ngayon siya, sa mga kauban niya nga disciple, ingon din siya, nakita na mo ang Ginoo. Pero siya, unless makita na ko ang samad, niya matuslok na ko sa kilid, mahikap na ko sa kilid, asa ang iyang mga lansang diya sa iyang kamot. Unya na kumutuo ana. Muna yung mga statement sa tao nga daghan kayo og worries. Wa na ipaglaom ba? Magunsa na lang mi ani, wa na mi kanon. That's worries like Thomas. Pero in verse 26, tanaw na to ni.
Human nga milabay ang laing simana, a week later, his disciples were in the house again, and Thomas was with them. Nga misulod ang Ginoo niya, ging na siya, peace be with you. Ang kalainan nila ni Mary, kay si Mary, ging na niya, touch me not. In verse 27, ging na siya ni Lord, no? Kanadeng, puno ka sa ganina, ging na ako, kung puno day ka sa kabalaka, di ka kabaloon sa ibuhaton. Pero sa niyang nakurat si Thomas, nga misulod ang Ginoo niya siya, peace be with you. Then he said to Thomas, Thomas, put your finger here. Kung nag-istoryeta, si Thomas na adiya, yang gina, Thomas, put your finger here. Ikadua, gignan niya, see my hands. Unsa to una? Direct as verse 27. Please open your Bible. Kung naapa, kung naabli naman, verse 27 siya, gignan niya si Thomas, una, put your finger here. Ikaduha, see my hands. Ikatulo, reach out your hand. Yan ay connecting words. And put it into my side. And the directives of the Lord, stop doubting and believe. Sabi no, tuo ka. Ug ayaw na pagduha-duha. If you observe this, si Magdalene, ging na niya, si Mary, ayaw kong hikapa, kaya mo adto pa ko dito sa akong amahan. Pero in the other verses, in 27, si Thomas, pinasahi siya nga panglantaw sa Ginoo. No, grabe no? O sa iyang gingon, iyang gisultian si Thomas, inyo siya, put your finger here. Giremind siya sa Ginoo nga ang kining atuang atudlo sa kinabuhi, kining imuhang pag imong tudlo, ipabut tanaw niya na diha sa samad sa Ginoo. But pasabot, did you remember nga din ang Ginoo is very faithful and just to forgive us? Di ba nakabantay mo nga doon ay senaryo sa Biblia nga iyang ipakita sa Ginoo nga faithful siya and just to forgive us. Katong babae nga bigaon, unya gidala sa mga tao as a trap, unya ming duko siya, unya misulat siya sa iyang tudlo, dito sa balas. Unya human nga nagsulat siya sa iyang tudlo, dito sa balas. Iyahang gipatanaw sa mga tao, uy, haan naman mo mga tao. Haan naman sila. Kung sa may gisulat na ito sa balas, silent man pong Bible, po kay balo kung sa gisulat. Pero ang iyang finger, ang iyang gisulat dito sa sun. As we observe, gingana siya pag-encounter. Kung tanaw na ito ang iyang mga pulong in John, chapter 8, verse 6. Giparemind siya sa Ginoo sa the importance of the value of your finger and the finger of the Lord. In the book of John, chapter 8, verse 6. Imong tanawon ang John. And other verses. Tingin siya. In verse 6 first, hantod man na sa ubos, makita na to. In verse 6, tingin siya, they're using this question as a trap. Ilang gitrap si Lord. In order to have a basis for accusing him. But Jesus went down, started to write on the ground. In verse 7, no? Tingin siya din eh. This started, but Jesus bent down. Ning duko siya, no? Jesus bent down, miduko siya, and started to write on the ground with his finger. When they kept on questioning him, sa diya ka nagpadayon sila, sa pagpangutana, mintindog siya, mingon, if any one of you
is without sin, let him be the first, throw a stone here. Katong babae nga, grabe ka, ngilad sa ilang panglantaw. Pero ang Ginoo, pag mo gamit siya lens, iba kasi si Lord. The second lenses ang kanyang ginagamit. In verse 8, in John chapter 8, verse 8, diyan na po nimo makita. No? Again, he stooped down, he bent again, and wrote on the ground. Nisulat na po siya using his finger. Another verse, kung matanaw nimo na siya, in verse 8, di siya ming bent na po siya. Unya, sa diyang nakadungog sila, nang lakaw sila, until Jesus was left with a woman still standing niya itong dapita. The following verse, diyan mo makita na po, in verse 10, iyang ipangutan ang woman, asa na sila? Has no one condemned you? No one, sir. Ingat siya in verse 11. No one. He said, then neither do I thee condemn or I condemn you. Kung ako man yung pasultiyo ninyo si Jesus, neither do I condemn you. Because, ninyo siya, wala naman na sila, ako pa noon mo condemn sa imuha. And this is the declaration of the Lord. Unsa yang giingon, go now and live your life of sin. Biyai ang imuhang pagyanang sa imong pagpakasala. So therefore, gingnan niya si Thomas, put your finger here. Wa man po siya mayingog hikapa. Apan mayingog siya, nag-istorya sila, mayingog siya, ibutang diri. Nagpasabot, giremind siya ni Lord, iba kasi pag mag-dunay conversation si Lord, he used the second lenses. Gingnan niya siya, put your finger here. But pasabot, kanang imong kamot, kung imo nang ibutang din eh, mutuo na ka, nakahibalo ba ka, nga ang akong tudlo, mo'y akong gisulat sa napulo ka mga sugod when the time of Moses. He used the finger of the Lord and he wrote the two tablets of stone using his hands or his finger. Kaya importante nga giremind siya sa gimo. Imo bang nadumduman? Exodus chapter 24 verse 12. Kung tanaw ni mo na, makita man ni sa inyo siguro ng mga Biblia o sa screen kung na-flash man. No? Exodus chapter 24 verse 12. Si Moses, iyahanggi tagaan when the Lord said to Moses, come up to me in the mountain, mupuyo ka din ni, and I will give you the tablets of stone. When the law of commands, I have written for their instructions. Ug doon na pababoy na hinumduman nga gisulat sa Ginoo dito sa bumbong. Ang tudlo mo'y, sa Ginoo mo'y nisulat. Ningon siya dito. Daniel chapter 5 verse 25. If you remember that. Mini tickle person. Doon ay inscription, gibutang dito. Gisulat. In verse 26, makita ni mo unsay meaning. No, unsay meaning ni Anang. In other verses, siya, this is the inscription that was written, many tickle person. This is what these words mean. Many means God has numbered the days you reign and brought it to an end. Kaibalo na ang Ginoo. He knows because He is a sovereign God. And he used his finger to that inscription. Iyang gisulat. And then Thomas, reminded by God, isa Thomas. Balik ta dito ni Thomas chapter sa John chapter 27, isa Thomas. Tanawa ang akong kamot. Giparemind ta sa Ginoo in John chapter 20 verse 27. Ganyan yung encounter nila kang Thomas. Thomas, put your finger here. Nakibalo ba ka that our God is a sovereign God who wrote, the God who forgives you and me. Amen? Gipasaylo kas Ginoo. Ako makasasala, kamo makasasala,
kitang tanan makasasala, naggamit siya siyang tudlo. Do you believe this? Like Thomas, tingnan siya, gigamit sa Ginoo ang encounter the two lenses ni siya, Thomas, di ka mutuo ba? Pero tanawan eh, use your finger. Because gusto ni Lord, makahibalo si Thomas, nga daghan ang gihimo sa Ginoo ng mga maayong butang during the time that Thomas together with the Lord. Amen. The second praise is, see my hands. Hello? Ningon si Thomas, ningon si Lord, see my hands, Thomas. Labi ang kamot sa Ginoo, igsoon, nga naman, pag dunay bagyo, misakay sila sa baruto, unya, ang Ginoo dito, nagtulog-tulog sa daplin, ang mga disipulo na kugang na. Unsay gihimo sa Ginoo? And the storm and the problems of the disciple stop. Gingnan niya si Thomas, did you remember that, Thomas? When I raised my hand? Amen? And that was a very important nga gihatag nga praise o words nga giingon sa Ginoo sa kinabuhi. The last one, the second to the last one is ingon siya, reach out your hands and put it into my side. E siya, Thomas, i-reach ang imong hands. And it reminds us always to reach our hands to those who are needy. Thomas, igingnan siya sa Ginoo, human na tanag gitudlo, nahimo na kang disciple, nakita na nimo ang akong kaayo during the time, pero karon nagbadiduha-duhaon gihapon ka, ningon siya, ang imong buhaton is to reach out and touch others. Himo ang adin ikaw mapuslan nga mohimo nga mo pakita in a tangible way nga makita ang imong kinabuhi karong panahon na nga ikaw mabati sa imong isig katao nga ikaw ang binuhat sa Dios nga mutabang ayaw mo pagpaabot nga sige lang ta og dawat sa tanang panalangin pagpractice og tanom sa paghatag to reach out and touch the needy. Amen. Hulat lang tag subornos gobyerno. Pirmaminti ginang subordos gobyerno. But do your part. I will do my part to the government. Kita ang mubuhat og action. And this is the way the Lord see the lenses. Yang gitanaw ngadto kang Thomas. Unya gingnan niya si Thomas sa mao nga instructions sa kinabuhi, stop doubting and believe. Tuha na tong pulong sa Ginoo nga mamuhat siya sa kinabuhi despite of the COVID-19 sa tong kinabuhi. Naingon siya, stop doubting and believe. Atong tuhan, ayaw mong tuo sa kuwa man kay ako tao raapan ni mundo man na to nga ang Diyos na to buhi. Siya ang dapat na tong tuuhan. We should reach out our hands and put it into the side of the Lord Jesus Christ nga gigidughang ang iyang kilid nga masayod ka, ma-embrace na to nga ang iyahang pagdupas sa ibabaw sa cross is a tangible, mahikap na to, madama na to, ma-feel na to ang iyang agony in the cross apan igsoon. Wala siya nagpabilin diha sa cross bisan ang iyahang mga kauban nga nagdupa dito, gisaaran niya ang usa kay mituuman kaniya. Kun imong tuuhan si Lord sa imong kinabuhi nga din si Kristo na banhaw sa ikatulo ka adlaw, dili masayang ang imong pagtuo kaniya og dili makawang ang imong pagtuo nimo og nako ngadto kaniya. Our faith become futile if the Lord will not raise o wala man nabanhaw ang Ginoo ng atong gialagaran. And it reminds us always the folded face cloth.
Nga wala lang nahunong niini despite man sa mga paghitabo nato, mubalik pagyud siya kay kuhaon niya ang problema ani karon nya balik niya kung wala ang imong ngalan sa libros kinabuhi. Igsoon ini panahon na is the time to stop doubting and we should start this seed of faith nga itanom sa Ginoo karon sa inyong kinabuhi nga inyong tamnan ang inyong kinabuhi kasing-kasing o kini nga mao nga binhi karon mutanom na siya dili ni nagmatter sa unsa ang atong religion kun dili mo ni panahon nga atong tuuhan nga di ta magamadinwa duhaon nga si Kristo buhi nga Dios pasudla siya sa imong kinabuhi o kasing-kasing. And the folded face cloth, it reminds your life and my life that Jesus is coming. Second, the empty tomb justify that our God is a living God. Today, beloved in the Lord, the Bible says in 1 Corinthians chapter 15, verse 17, and if Christ has not been raised, your faith and my faith is futile. And you are still in your sins. But we are thankful to the Lord because the grace of the Lord was sufficient. He died on the cross. He demonstrated His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. The message of resurrection is a celebration of all believers, a celebration of all and those who believe, a celebration nga himuon sa matag usa to give glory and honor to our Almighty Father, that it reminds us for the folded face cloth. It reminds us in the life of Mary not to touch Jesus because He's certain nga muadto gid siya dito, balik gid siya dito sa inyong Father. And the encounter of Thomas, nga din siya, naabtig hikap si Thomas. Nagtuunay mo nakahikap si Thomas. I believe, wala siya nakahikap. Nga naman, pagkadungog pa lang niya sa Thomas, wani, unsay nang hitabo niya? In verse, chapter 20, verse 28. Tanaw na to ha? In 20, verse 28. Nagtuo ko nga wala na siya kahikap si Thomas. Pagkakita niya, pagkahibalo niya, nga certain siya nga si Lord ni, sa layo pa lang daan, nag-istorya na sila. Ingon si Lord, oh, Thomas, ibutang na dire. Nagstorya sila. Ikaduha, kita ni mo akong kamot. Kanang imong kamot, itapio na dire. Nagakurug. Thomas said to him, my Lord and my God. Nagapangurug siya. Kung makaduol na ka, makadungog ka pulong sa Ginoo, dili ni mo mapugnan, nga magapangurug ka. Muna nga ang atong problema sa atong anasod karon, dili ako makasulbad, kundili ang Dios na tag-iya sa tanan. And sometimes we forgot that Jesus is a sovereign Lord. Siya ang magmando, siya nasayod sa imong mga panginahanglan, siya nasayod sa imong mga worries, siya nasayod nga wa na isulod ang imong sudlanan nga bugas, siya nasayod nga ikaw naadiha sa problema sa balatian, ingna ang imuha nga Dios, nga bisan unsa kadako ang imong problema, apan ang kamot sa Dios, iyang gidemonstrate dito ang pinakadako nga kamot sa Ginoo. Ingna imong problema, kanang imong problema nga dako, ibutang na dito sa pinakadako nga kamot sa Dios, ug ang Dios mamuhat diha sa inyong panimalay, ug akong panimalay. Igsoon, that's the very reason why we celebrate Easter Sunday, because this is a celebration and victory of all unto those who believe Him. Ang Ginoo magapanalangin nini. The empty tomb and the folded face reminds always, and it remains
in our heart. Father God in heaven, bless those words, Lord, sa nagapaminaw Ginoo. Like Thomas, daghan kami worries. Di mi kasabot sa aking pagabuhaton, broken-hearted ang among kinabuhi. Pero imo ming gipamata Ginoo, nga imong gipakita ang imong gibuhat dito sa ibabaw sa cross. Ug mismo man ang mga miracles imong gipakita Ginoo. Lord, this morning, nagtuo ko Ginoo nga ikaw mamuhat sa tagsatag sa kapanimalay. Dunay mga panimalay karon Ginoo nga daghag kabalaka, daghag problema, daghag balatian. Lord, ako naghangyo Ginoo nga naka nimo. Ug ang akong kinabuhi, Lord, mahimo man nga mahimong pa-increase nimo ang among pagtuo. Ug budangop mi nga ikaw mo itag-iya man sa tanan. Ug dili mi makalimot sa pagpasalamat nga naka nimo. Salamat sa imong pag-supply. Salamat sa imong mga pulong nga nagkapalig-on sa among pagpangalagan, sa pagpadayon sa pagpangalagan. Salamat kayo Ginoo sa imong mga mensahe. Og nining taknaa ang panalangin sa Ginoo mag-aabot gayon sa matag usa. Og kining tanan Ginoo amo ginatugyan kanimo lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Og amen. Have a blessed Sunday. Ang Ginoo magapanalangin ng among mga pagpaabot sa mga pagpasalamat in behalf of San Francisco General Baptist Church and the General Baptist Church of the Philippines. Ang Ginoo magapanalangin sa tagsa-tagsa nga naa sa inyong mga matago sa kapanimalay. Di lang kay sa General Baptist kundi daghantag mga nagatan-aw pod. Salamat kaayo. Natay nagtan-aw sa Luzon, sa Visayas ug sa tanan, no, ug natay mga nagapaluyo kanunay sa mga pag-ampo. So salamat kayo sa Ginoo ug ang Ginoo magapanalangin sa tibok nasod. Timan-an nato ni nga mao nga pulong, much prayer, much power, much praise. Kung daghan tag mga pag-ampo, daghan ang gahom nga din mabuo aron masulbad ang mga problema, pinaagi sa grasya sa Ginoo, daghan pud ang pagpasalamat nga atong ipaabot diha sa tag-iya sa kinabuhi nato. Dalaygo ng Dios kini inyong alagad. Pulong, nagdalas pulong sa Ginoon, ng kabuntagon, Pastor John Gorgonio. God bless.